up mga kadangan? Welcome back to my channel. Now in today's video, we are going to have this Mobile Legend tournament here live at Barangay San Vicente Covered Floor. Laban lang. Karon nato nang gihampas ang atong mga players dire. Ato ipakita nato videographer pakita nato oh. Kita man jud ang bra live kayo no sa likod. Mao na sila atong mga player, mga sexy kayo dire dapita. Ako dito uniform kayo nga nakaputi, nga na-attention og lubong. Dito live yung kayo na to. Mga player nato na sila. Ako ta dito. Lang ko na to mga kabatanunan dito. Lula po na sila. So mga kadangan, ang premyo nga sponsored pa jud sa Resorts World Manila. And oh my God! Wow! Pero nakakadangan na itong atangan sa sumusunod nga mga video, mga pangitabo, okay? Welcome to Mobile Legends! Mo sa mga kontra karon? Easy sila, was sila minungdan. Okay. Wow. Imo mga kauban, cancer poro, ikaw rin magdala? Dili ako. Ikaw may cancer? So masulti niyo karong event part? Hoy, sino masulti niyo sa mga kontra ninyo karon? Ha? So may i-message sa mga kontra. Ginagawa mo kasi like. Gago! Hoy, usi masulti niyo sa mga kontra. Animala mo. Tarungan ninyo, tarungan Sige, ninyo. ano si organizer? Hi. Ikaw man sa kuan. Montonnational.com. Say, mo gani say ga pasigna. Kani may mohatag og price. So mahatag masulti nimo sa mga kuan ron, mga nangapil. Lantaw dire. Ayuhon lang kinilagdula. Ha? Ayuhon og dula. Pila imong premium ani? 20 mil! Ikaw Ang makadaog. Di ka na simuang kuan. Hikaan sa mong galingong bulsa. Yo, grabe yan. Yang to, iya ding uyab ni sa una oh. Mugni siya defending champion sunod oh kani oh. Lamig kay mata. Ali oy. Karakter mo siya sa una sa ML din himong tao ba? Raw. Hoy. Park. Pero ko igagaw nga slim. Is sa una. May slim ko. Oo, gwapo kayo. Praise Milba. Eventually. Shout out! Shout out sa vlog!
Salamat sa paglantaw. Dayon, ay kalimte yung YouTube channel. Subscribe, i-like, i-hit ang bell button para makabalo mo sa iyang bagong video. Alright.